Ang taas din. Kanang kuwan. Bali ba? Huwag ka pati ba? Huwag ka pati. Lipay na kita ni. Ato ni maligya dito. Kay alit dito. Unsa ni dabay? Oy, kubra bay. Tanawa ko na boy. Ini gamay, ini kan ni. Dako ndi nang kubra day. Asa man ko day? Ato ra sa unahan ni dakay kubra dito eh. Kubra day. Amo na kuan ba? Sikop ba? Magaling wa mi pati. Dako mo galing na bay. Amo ni pangita bahali ra no. Oh sige na. Di bay. Asa na bay? Tiyo. Mukya. Muwa ta kubra tiyo. Dako bisa kuha kubra tiyo. Diyan man lang ko ah. Ito ko na unahan bro. Naday kubra niya. Oh, dagdag ko yung kubra yung siya. Yes, duta yun. Bahala mas kubra niya. Atong ta. Tara. Sige. Dagdag ko yung kubra tiyo. Pagdakuhan ka ng... Ako. Di, kahoy. Mitarap kahit tiyo. Muna yung kuha ko ang kubra sa una. Dako kayo. Kana lang imo. Oh, sige. Tara. Tara. Sa may duga yun ay. Diyan ka kibaw. Pagka na ko magkuha. Tiyo. Mantag makakuha tag kubra ka rin tiyo. Awas. Maning kamot ha. Di ta puwas paglaom. Sige. Kamu tayo. Oh, sige tara. Hindi na makakuha tag kubra. Sa una nga. Nakuha kong kubra. 20 mil dito akong halin ay. Oh, basta magkakuha tag kubra rin tiyo. Iya ta. Kabinta huso ni mo. Mukyo ay. Saan na yung magbahin-bahin ta sa atong kuha. Dili. Ukit sa mga kuha sa tuwa mo. Ay makakwarta. Muna din ako ganahan si Mumukyo. Kay hangol kay kwarta, binta huso kay ka. Di mo nang kamahin siya atong kuha noon. Ya iyam na mo. Sige tara. Tara. Mintas sa'yo pa. Bantay ha. Kuha gani ko wala di kay bahin lang eh. Asa ka ito. Sige mo ta. Wa may kubra dre ay. Yo. Kalibangol manguti ay. Ako sa kita dre. Ayaw ta kagalibang dati. Tamak na dre mo taeng. Kabulin ni tiya tong pinila. Sige tiyo. Kalibang sa tiyo. Agay. Tiyo. Gito ko makupungango tiyo. Tiyo. Unsam ka Mukyo? Gito ko makupungango tiyo. Ha? Unsa may atong buhaton ani Mukyo? Tiyo. Pangayong first aid tiyo. Tawag doktor. As kita tiyo eh. Nay buanga nun ditong pugan libang Mukyo ay. Diba atong hulun ko sa imo? Kalawag si kong doktor ha? Unsan taong ka ay? Diyos kakuya ko ba na ay naampunos ng pungango pa kinuos kubra? Ay sa ahawata sa kadyot ha? Tabaga in taon ay. Hello? Hello? Doktora ano eh? Dok, naamiros buki dok. Napaakan kung pag umangkos kubra ay di ba pungango? O sa may angay ng buhato na ni dok? Ang pinagagabisi mong buhato na na, hindi mong susupon. O kaso siya sabi na paangkat. Mao ba? Unsay po sa doktor tiyo. Kuan, Unsa man tiyo. kanang mamatay na kuno ka? Mamatay na kuno ka Mukyo? Mamatay na ka? Mamatay na kuno ka Mukyo? Buang tong doktora ha? Ipasup-sup no asa da pakan? Ang tinatawag man ni Mukyo mo na pakan? Bahala matay ka na Mukyo? Kaya sup-sup pa rin mo kinatawag.